alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Paningkamuti pag-ayo ang pagpakita sa inyong kaugalingon sa tubangan sa Dios ingon nga iyang nahimutan. Usa ka magbubuhat nga dili kinahanglan magakaulaw nga sa hustong pamaagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. Ug welcome na usab mga igsoon nining usa ka oras nato nga edition sa Friday morning Operation Morning Star. Padayon gyapon kita sa pag understand sa integridad sa ato ang Dios. Din tungod ni ana no ang ato ang masabtan nato kung nganong do na may suffering ining kalibutana, masabtan nato unsay atong gibuhat nining kalibutana, masabtan nato nganong niya ta ining kalibutana, no? Masabtan usab nato kung unsay plano sa atong Dios sa atong mga kinabuhi, masabtan nato kung unsay asa man ta paadto niini nga mga butang, no? Ug masabtan nato kung sa mga matag sitwasyon o sirkumstansya sa atong mga kinabuhi, asa man dapit ang atong Dios sa gatindog niini, no? Or asa man siya niini nga mga sitwasyon, labi na kung dunay mga eksperyensya nato sa atong kinabuhi sama sa dunay mga pagpamusil, pagpamatay, mga linog, mga bagyo, tsunami ba karon ug uban pa nga mga butang, no? Unsay gibuhat sa atong Dios niini? Okay? Siya ba ang nag-cause nini? Siya ba ang giunsa niya ni? Gialaw ba niya ni or nganong wa man niya kini gipugngan, no? So kana nga mga butang may sumigala masabtan nato na once nga karon nga once nga masabtan nato ang integridad sa ato ang Dios, no? So dili nato ini padugayon may sumigala ang atuang tan-awon nga tungod niini makita nato nga bisan tinuod og dunay mga sufferings nga nagahitabo sa ato ang mga kinabuhi, ang atong Dios is in control, no? Kinahanglan nato masabtan kana nga ang ato ang Dios is always in control sa tanan nga mga sirkumstansya ug nga kita do na tay control sa ato ang volition ug do na may suffering nga mahitabo sa atong kinabuhi, resulta kana either sa ato ang good decision or sa ato ang bad decision, no? As a result, God will be glorified either good or bad imong ginabuhat. God will still be glorified tungod sa iyang integrity, no? So muna atong bantayan diha, even good or bad decisions nga atong pagkabuhaton, no? Or we call it good or evil decisions, ang atong ginatanaw is that God will still be glorified even though dunay ingon ana nga decision making sa iyang mga gitawag nato mga kaanakan, no? So with that in mind, tagad na mo og time to check yourself if necessary, confessing sin, no? Kung doon na may kinahanglan i-confess, kung wala man din, you simply pray para sa ato ang pagtuon karon nga kabuntagon, no? You pray that the internet connection pareha kagahapon naputol ta halfway, but I pray that today mahimo siyang stable and we will cut off Dr. Jem first and aton ang padayonon ang iyang broadcast unya lang taon-taon, no? So but anyway, no, actually dili ni siya live, so it's only recording, so we can play through until such time nga pwede pa nato ma-play ato ang mga recorded messages gikan kang Dr. Jem. But for now, we pray and we will start sa atong study karon. Let's pray. Gracious Heavenly Father, we thank you for this opportunity ug salamat amahan sa imuhang pamaagi amahan nga kini nga mga information ma broadcast or ma-share sa tibuok kalibutan via Ustream or Facebook or pinaagi sa YouTube. I pray, Father, that as we are continuing ini nga mga pagpanuon o pagpanudlo, makita namahan sa mga tao nga nagapangita sa imong kamatuoran kini nga site diha sa YouTube or sa Ustream, o masabtan nila amahan nga ang internet dili lamang puro dautan ang niya, no? Or mga butang nga dili makahatag og glory sa imong ngalan. Dunay mga butang amahan nga kung duna sila interes ug pagpangita, imo kani sila amahan nga i-guide sa imong faithfulness ngadto nga moabot sila niini nga mga pagpanudlo. I pray, Father, nga pinagi ni nga pagpanudlo usab ang matag usa namo mainganyo sa pagpadayon sa among espirituhanong kinabuhi ug dili namo aman sa yangon ang matag oras nga naa kami. Ang among focus amahan nga nung dunay mga butang nga kinahanglan namo
buhaton sa mga adlaw-adlaw nga kinabuhi tungod kay nagatan-aw kami that later on ang uban pa nga mga butang nga mas labaw pa niini imo nang giandam. Amo ara mo pagabuhaton amahan nga motubo kami sa espirituhan nga kinabuhi ug imong trabaho mao ang paghatag kanamo ni ana nga mga opportunity nga among i-undertake knowing kahibaw ka amahan nga kahibaw nami unsa ang pag-handle niini. Ibalik namo kanimo pagpasalamat karon ug pagdaig tungod sa ngalan sa Hesus Kristo kini nga mga pagampo. Amen. So where are we? Alright, so before tamo adto sa atuang lesson or klase karon, no, sa atuang study regarding sa Operation Morningstar, dunay mga announcements, no? Okay? Dunay mga announcement, dunay mga i-announce nato nga we will have a 3-day conference na usab or seminar para sa mga pastors dinhi sa Lupon, Davao Oriental ug bisan kamo nga wala diri sa Lupon, o pwede kamo makauban namo ni ana nga opportunity. Part 2 sa Come and Let Us Reason Together, says the Lord, subtitled Who's Right and Who's Wrong. Muna siya itong subtitle niya ng mga butang. Right? So it's my prayer nga this time ang mga pastors would come because the last time, no, the last time nga niabot ang mga dunay mga nangabot nga mga pastors nga nag-appeal tinuod sa seminar, pero not one of them have completed from first day to third day. No, ang akong prayer, no, actually na ay mga nag-start from first day to the third day. Katong mga kauban ni Sir Darrell, ako og 2 days akong manghod. I believe 1.5 day ang usa ka pastor nga atong kaila dinhi, and some of them just came in and the afternoon they don't come back, no. So but anyway, it's their volition, no, it's their freedom of choice. And I pray that those who are katong mga nakadungog na o dunay nakatilaw na sa pulong sa Dios o nakita nila nga dunay sila inadequacy or inefficient kuwang ilang understanding sa pulong sa Dios, they would come and be able to continue sa ilang pagtuon and mainganyo sila that even going for 5-day feeding the shepherds class kay Sir Darrell would be possible also. Now this is not for Sir Darrell, by the way, and this is not for me, no. This is for them, no, nga masabtan nila unsa gyud ang tinuod nga pamaagi sa pagtuon o pagpanudlo sa pulong sa Dios, no. Now, doon na ba yung mga pamaagi sila nahibalaan nga wa nato nahibalaan basin, no? But the problem, however, is that they are not offering it to us. Okay? But we are offering it ngadto sa ila. That's why we could say that my skin loses moisture nearly twice as fast as yours does. Wait a minute. That's why I use Johnson's baby lotion twice a day to keep my skin baby soft. You've really got this mom thing down. Alright, so i-close na nato kadiyot, no? Because advertisements. Amo na siya nakapait basta free ato ang subscription kay ang advertisement na apod. But anyway, magpadayon kita sa atong pagtuon. Now last kagahapon, no, nahisgutan na nato kini nga mga butang ang integridad sa atong news. Doon natay gamay nga gitawag nato nga review, no? Aron nga since kini man ang first nga time, kani man ang second time, no? Kagahapon first time mo nang atong gitagaan og medyo taas-taas pod nga review ang atong mga kaigsunan nga bago pa lang musud niining ato ang mga pagtuon, so that they will not fail to consider nga asa naman ko dapit unsa ako ang asa naman sila dapit sila mga gitun-an, no? So kung ingon na naman, then dili sila mawala, no, ug mag-guide sila as we are continuing sa ato ang pagtuon ining Operation Morningstar. And right now nakita sa the doctrine of the integrity of God, no? So sa inyo diha nga nagapaminaw live or nagapaminaw or nagasubay niini nga pagtuon pinagi sa Ustream recorded message or sa YouTube, doon na namoy understanding nini. Ang ato na lamang buhaton is that i-amplify na to atong understanding regarding ini nga mga concepts. Okay? So let's continue. Now last time nga nabiyaan nato nga mga pagtulunan is regarding ining concept sa unsa tawag ini? Integridad sa Dios as it applies to the angelic creations. Okay?
Kadiyot lang kayo may sumigala. Alright, so ang atong nakitaan nga ang integridad sa atong Dios mo kini ang nanalipod sa iyahang gitawag nato og natural attributes. So mo ni ang nanalipod sa pagka-Dios sa atong Dios. Okay? Ug tungod nining integridad sa atong Dios, even Satan who are questioning against God's integrity will fail. No? Ug bisan gani kita karon, dunay mga katawhan karon nga naga-question sa integridad sa atong Dios. Sila na sa mga kaguliyang nga naghitabo sa tibuok kalibutan, muta na sila asa man ang Dios dinhi, asa man ang hustisya nini, asa may gugma niini. I thought ang Dios matarong siya, no? Ngano man nga iyang gialaw ang tawo nga magsala. Muna na iyang nahitabo karon sa atong kinabuhi. No? Mga inguna nga mga butang. Now I tell you mga igsoon may gala that even how much distress ang tibuok kalibutan naga-suffer karon, God is still in control and God can still be God ug dili siya ma-fail sa iyang plano, no? Ug dili siya matanggal in fact sa iyang trono nga gipangandoy kini ni Satanas nga iyang yung pulihan naton Dios ni anang iyang trono, no? So nakikita nato nga ang ato nabiyaan last time nga si Satanas, no? Moy atong gitanaw diri sa Ezekiel chapter 28 nga passages, no? Magsugod ta sa verse 11. Now if do na kamoy mga Bible dinha, i-open nato pag-usab ang ato ang mga Bible ug ako apo diri I forgot nga i-consider nga i-open din ako daan ako ang Bible program. So bear with me kadiyot lang gyud kayo, no? Mo take lang ni siya og seconds. So by the way, habang nagaload kini nga mga program, kung doon na mo yung mga pangutana o suggestions or doon na mo yung mga greetings, pwede nyo na ipadala sa rolandbaro@bhgm.org, no? Pwede po na nyo i-post din sa ato ang Ustream channel kana nga mga information or mga greetings, no? Although pwede mo maka-post din ha, pwede ko magtanggal og mga information din na nga nakita nako nga dili uyon or dili subay sa ato ang mga pamaagi sa pag-exercise sa ato ang freedom, no? So you are all free to post anything, to send messages. Doon ako freedom kung asa ni ana ang pwede mo gawas dinha sa ato ang channel, no? So yes, dira nagload na, no? And ang passage nato is Ezekiel, okay? Ezekiel chapter 28 verses 13. No, magsugod ta sa verse 11. Alright, so Nana, ingon diri, moreover the word of the Lord came unto me saying, this me speaking about Ezekiel, saying, Son of man, that's Ezekiel, take up a lamentation upon the king of Tyrus, and say unto him, Thus says the Lord God, Thou sealest up the sum, full of wisdom and perfect in beauty. Now, atong tanawan ang mga passages diana sa uban nga mga sa tawag ini, uban nga mga versions, pero sa karon King James sa atong basahon, no? Verse 13, ingon niya diri, Thou hast in Eden the garden of God, every precious stone was thy covering, the sardius, topaz, and the diamond, the beryl and the onyx, and the jasper, the sapphire, the emerald, and the carbuncle, and gold. The workmanship of thy tabrets and thy pipes was prepared in thee in the day that thou wast created. Thou art the anointed cherub of God, thou art the anointed cherub that covers, and I have set thee so. Thou wast upon the holy mountain of God, thou hast walked up and down in the midst of stones of fire. Thou wast perfect in thy ways, from the days that thou wast created, till iniquity was found in thee. Okay? By the multitude of thy merchandise, they have filled the midst of thee with violence, and thou hast sinned. Therefore, I will cast thee out as profane out of the mountain of God,
I will destroy thee, O covering cherub, from the midst of the stones of fire. Thy heart was lifted up upon thy beauty, and thou hast corrupted thy wisdom by reason of thy brightness. I will cast thee to the ground, I will lay thee before the kings, that they may behold thee. Okay? Ang ingon siya diri, and yes, muna na siya, no? And thou hast defiled thy sanctuaries by the multitude of thy iniquities, by the iniquity of thy traffic. Therefore I will bring forth fire upon the midst of thee, it shall devour thee, and I will bring thee ashes upon the earth, and in the sight of all man that beholds you. Okay? So, now, nagtaas-taas ato ang pagbasa nini, no? However, doon na yung mga keywords na atong tanawon diri. Na before tamo ato sa keywords, we will ask ourselves, no? Kinsa man ang gihisgutan dinhi? Remember that ang nagistorya niini is Ezekiel, no? And during this time, Ezekiel is relating to a king of Tyrus. Now, we will ask ourselves by interpretation, moingon kita nga basic rules sa interpretation sa pulong sa Dios is that when we consider passages of scripture, we should consider the gitawag nato og kanang near context or the nearest context atong ginahisgutan. So we will always see about it with context. Now, with the context in verse 11 and verse 12, naging siya diri, upon the king of Tyrus, no? Mo ni siya ang number 1 nga context. Now, we will ask ourselves, kinsa gisgutan dinhi? Okay? Since nag-study man ta regarding angelic conflict, nag-study ta regarding the integrity of God applied to the angels, now we will have to understand this concept sa integridad sa atong Dios applied to angels. Number 1, mga isumigala, so that we will understand ngano niya punta nining kalibutan na. And the questions regarding asa man ang Dios by the time nga nagtintal si Adan, gitintal si Eva ni sa bitin, or we know that is Satan really nga nagtintal kang Eva pinagi sa bitin. Okay? Asa man ang Dios niya ato? Does God knows? And atong gibasa niagi mga anadlaw nga si Soriano mismo nagtubag nga dili all knowing nga ato ang Dios, no? Dili siya omniscient. Can you imagine that? Okay? Can you imagine? Dili all-knowing atong Dios. And we say that He is omniscient. Though, in which part God's omniscience failed during the time of Eve's deception by gideceive si Eve by gitawag na to bitin or Satan and the back part niya ng bitin. Asa man atong Dios diadto? Doon na po'y pangutana, kung kaybaw man ang Dios nga magsala si Adan o si Eva, nganong gitagaan pa niya og freedom ang tao sa pagpili. Doon na po'y pangutana, kung kaybaw man ang ato ang Dios nga si Satan unta, no? Kaybaw man siya nga iyahang i-tempt si Eve pinagi sa bitin, nganong gialaw pa man niya si Satan nga moadto sa garden, no? O nganong nagbuhat pagid ang ato ang Dios og kahoy sa tunga sa garden, unya dili sila pakanon niini. This doesn't make sense para sa ila. Okay? And para magaan-gaanan si Soriano sa iyang tubag, no? Si Brother Eli Soriano, okay? Para magaan-gaanan siya sa iyang pagpanubag nini, iyang gitubag ni pinagi sa pagistorya nga ato ang Dios dili gyud tinuod, all knowing. Medyo dali, no? Dali kay ni siya tubagon. Nga naman, pag ino ni mo ang imong Dios not all knowing, then it clears out, no? The question regarding kung kaybaw man unta ang Dios. In fact, dili lagi sa kaybaw kay dili man siya all knowing. Amo na siya ang tubag ni Brother Eli Soriano. Na I'm not calling him Brother really tungod kay brother nato siya, but he calls himself Brother Eli, so we will give him the benefit of be called as Brother Eli. Kay mo na inahang nasabtan or mo na natawag sa ihadaan. Now this is not against Brother Eli, this is against the mindset of the people of the world. In fact, ako nang nagaampo ko one day nga kung makapalit kita og mixer, no? Doon ay kantidad na siya nga around 4,000 to 5,000. Kung makapalit kita og mixer and we can have a place nga mabutan nato na diri sa tuang table, no? Nya mag-invite kita og mga pastors pod o mga magtutudlo sa pulong sa Dios. That we will also ask them regarding ining mga questions later on, no? And asking them not for the purpose of kanabang ato silang tudluan, no? But to let them speak
kung unsay ilang nasabtan regarding ini mga butang, is it consistent with the word of God? Now we will ask them nganong ingon ana man imuhang teaching, nganong niabot man kay ingon ani nga mga concepts, unsa man na siya nga mga butang. We will simply ask them, question them regarding unsay ilang gipagpanudlo o nganong nagatuo sila ining ilang mga panudlo nga tinuod, no? O dili ni siya to embarrass them, but to let you know, people, no, of whom I love so much. Kamo nga nagapaminaw niini nga mga recording, I love you so much nga tungod niini nga mga pagpanudlo nila, no, masabtan ninyo kung asa gyud ay dapit ang tinuod. This is all freedom, mga igsoon may galang. Okay? If I am afraid nga basig di mo mutuo sa ako o mutuo mo sa ilahang pagpanudlo, no, fear in this sense, in this manner, okay, is old man fear. Okay? And that doesn't give God the credit or the glory, no? But if I give you freedom, presenting this truth sa inyo, and give you freedom to believe, and when you believe in that, okay, and when somebody came in and teach you another doctrine, okay, the doctrine of the demons, by the way, or however maingon mo, my doctrine is the doctrine of demon and their doctrine is correct, then that's your choice. Okay? All I know is that this is the truth based upon sa akong understanding sa pag rightly divide the word of truth. Okay? Now, if you realize na dunay mali sa akong mga pagpanudlo, you simply tell me, and I am very open to consider sa inyo ang mga concepts, but you must have the ability to answer nganong niingon mo nga mali akong pagpanudlo. Okay? And what is the truth, by the way? Now, kung mali akong gitudlo, then what is the truth? You just can simply say, yung mali akong ginaistorya, unya wala mo ikaistorya sa kuha, unsa di ang tama. Okay? You must be able to tell me what is the truth about this. Right? So, by the way, no, it's just a plan, and if God provides us this mixer, audio mixer, na maka-input kita og duha ka microphone to I don't know kung pila ka microphone ang pwede na ito mabutang, no? I am praying for a 4-channel, no, 4-channel audio mixer with at least 2 microphone input. Okay, mo na siya akong ginaampo, and it costs us around 4,000 to 5,000. Now, from now on, every givings nga moabot sa ato, I would consider that as being part ni ana nga project to have a audio mixer, no? So I'm praying that if you are free and if you are interested and willing to be part of that plan, or gitawag nato og desire, no, to have a microphone mixer or audio mixer, then you are free to give, no, any amount, no? I realize nga ang pinakamubo gid ay nga pamaagi sa pagpadala og kwarta, no? Niadto mi gahapon sa RD Pawn Shop, ang ilahang pagpadala sa mga amount nga less than 500 is around 20 pesos. Okay? Barato kayo, no? Or something like kung 300 is 20 pesos, and basta barato kayo ang RD Plaza, no? From now on, kung doon na may mga pagpadala, no, ako silang encourage nga moagi sila sa RD Plaza para dili makakosog dako kay nga value on their part, no, regarding sa ilang mga giving. So I thank those who have give freely sa ato ang ministry dinhi sa Lupon, no, and I would rather not name the group dinhi sa Lupon for the purpose of dili nato siya dili nato siya i-promote as a denomination. But when people ask unsa may ngalan niya na inyo ang panagtigom, then we will tell them the name. But if they don't ask, then we simply say, here is a ministry, a teaching ministry nga nata diri sa Lupon, and we can go worldwide, no, via internet. Okay? And later on, by the way, if you are interested also to become part of from now on, maybe 3 years from now, we will have gitawag nato nga non-for-profit radio station, a religious, o muna itawag sa kalibutan, religious radio station, but I would say a doctrinal teaching station din sa Lupon, no? That would air live or maybe recorded para po sa ato mga kauban nga mga magtutudlo din sa tibuok Pilipinas, and even ato mga magtutudlo nga naa sa gawas, no, for those who are able to understand English nga mga language,
ato po na sila nga tagaan og time nga madungga nila ang ato mga magtutudlo, no, ug ato ang mga kaila nga mga magtutudlo sa gawas who are teaching sound doctrines, no. In this way, ma-broadcast sa tibuok Davao Oriental if I could, no, kung makaya nato og broadcast sa tibuok Davao Oriental in terms of basig mga sangit ra man gud siya diha sa atong mga kabukiran, pero katong makayag abot, no, sa ato ang radio broadcast, makadungog sila sa pagpanudlo sa pulong sa Dios in a right manner, no, sa pamaagi nga insakto. So pray with me in that desire. I believe that God is leading me through that, and the only way that I could know that this is God's really plan for us diri sa Lupon, 3 years or so, we will have a radio station that will air live or maybe recorded ngadto sa ato ang mga kaigsunan all around the world using the internet, and second, all around Davao Oriental and even parts sa Davao area or even sa Santa Maria area, no. We could bring this truth ngadto kanila, no. This is a non-for-profit. As long as it exists, as God provides, it will remain a radio station in the next 3 years. Sukad karon, no, muna siya atong desire. So let's go back. So mo ni siya, no, that the only way nga si Brother Ili Soriano nga magaanan siya siyang pagpanubag niini, okay, he realized nga kung tanggalan niya ang aton Dios og omniscience, dali kay tubago na ang pangutana asa man ang Dios ini by the time nga nagsala si Adam ug Eve. Giun sa man niya nga wa man siya kabantay nga ug tubag pa ni Andrew Womack, ang angels was designed to bless people or to bless human beings, pero sa may nahitabo nga nahitabo naman noon nga sala na noon si Adam ug Eve tungod kang Satan instead of bringing blessing. This is actually false teaching, by the way, may sumigala. This is heresy, no. But yes, muna sila ilahang tubag. Now we will answer that question right now in consideration sa kamatuoran nga ato nasabtan regarding sa integridad sa atong Dios, no. So nabasa na nato kung kinsa ning gistorya nato diri by terms of context, ug nagingon diri upon the king of Tyros. The king of Tyros, may sumigala, is a human being, okay. Ug ingon sa atong Dios, say unto him, thus says the Lord, okay. Diri sa other nga version sa Bible, sa NAS, nagaingon siya din verse 13, you were in Eden, the garden of God. Now you'll realize kung ang verse 12 nagaingon, thus says, take up a lamentation upon the king of Tyros. Now the king of Tyros is human being, right? However, pag ingon niya diri sa verse 13, okay, you were in Eden, the garden of God. You will ask this is part of the key word nga atong tanawon. Is this really human being? Ang ginaisgutan din okay? Is the king of Tyros human being? The answer is yes. But on verse 13, if we consider the context, he said, you were in Eden. You were in Eden. Is that past? The answer is yes. Okay? You are in Eden, the garden of God. Is the king of Tyros in Eden, the garden of God? Mayon sila, maybe because maybe the place nga gibutangan ini nga kingdom is in area where the garden of Eden before was set. Okay, muna ilang palusot. That's why they said this is a human being. So let's go and continue. All right? Ingon niya diri. Let's consider, no, basin di ay naagid sila sa garden of Eden during the time in terms of wala na ang garden, gitanggal na sa atong Dios ang paradise, pero ang location where the garden of Eden is where the kingdom of this king of Tyre is located. Muna ilang palusot. But verse 13 nagingon, you were in Eden, the garden of God, every precious stones was your covering. The ruby, the topaz, and the diamond, the beryl, the onyx, and the jasper, the lapis lazuli, the turquoise, and the emerald, the gold, the workmanship of your settings and sockets was in you. And then he goes, on the day you were created. Oh, let me see now. There is now another keyword, created. Remember, if you are a human being now, after Adam, are you created or are you born? Okay? If this is human being that we are talking about diri sa ato ang verse Ezekiel, if this is a human being,
this person must have been born. Okay? And it says here sa verse 13, last part, on the day that you were created. You were created? Gibuhat dahil ang king of Tyros. Naingon sila, yes, created as a king. Okay, we will go down. Okay? Sige, tanaw na to. Okay? You were created as a king. Let's go on. Okay? If makalusot sila ni Ana, perhaps, right? Okay? Now, verse 14, ato ta. You were the anointed cherub of God who covers. Aha! I don't know kung saan nila pagpalusod. You were the anointed cherub. What do you mean by word cherub, Pastor? Kung saan man din ang cherub? Okay? Ang cherub, mura na siya og I don't know. Okay? Now, a cherub is an angel. Okay? A kind of angel. No? Nga kung tanaw na to diri, I don't know kung mapakita na ko sa inyo ang picture sa cherub para sa mga dunay capacity sa mga artistic sketch, no? Tanaw na to diri. A cherub. I-google na to ang cherub. Unya mangita ta og mga pictures niya na. And okay. Kinumdo mo ni kaya gitawag na to og panahon sa Valentine's. Tanaw na to sa kilid lang gamay, no? Ako itakilid ako ang sa tawag na camera. Tanawon sa nako ug maklaro ba ninyo? I don't know kung mapatindog nako. Okay. So ang ilang depiction sa cherub is money, no? Kana. Okay, I don't know makitaan ba na ninyo? Kanang dai burag bata nga dunay duha ka pako nya nagdaog pana, no? Muna ilang pananawan sa cherub. Okay? Okay, it's better nga di na lang ninyo natanawan, no? Ako lang i-describe sa inyo, Balik ta diri sa ato ang Alright, so ako i-describe sa inyo ang gitawag nila mga cherub, no? Usually pag mayong kag cherub, dunay mga pag-drawing diri nga mga bata nga dunay duha ka pako. Okay? Bata nga dunay duha ka pako. Lower. Wa sila ilaing mapakita, no? Muna ilang description sa cherub. No, it's a boy nga dunay gitawag nato nga duha lang ka pako, no? But actually, when we talk about cherub, mga igsoon may gala, regarding sa atong concept regarding sa niining nga passage, since we understand that this cherub is somebody with a priestly ministry dito sa langit during the time, we understand that this is a head cherub or a head angel or dunay gitawag nato nga taas nga ranggo sa mga angels dito sa langit, no? When we talk about cherub, it's talking about an angels nga dunay ranking, no? Dunay ranking nga gitawag nato taas nga pagkahimutang, no? Taas nga paghimutang. Or dunay ranggo nga mas nga dili ordinaryo nga mga ranggo, right? Mo na siya ato ang masabtan ni ana. Why? Because we understand nga kining verse 13 nagaingon siya, precious stones was your covering. If ato ni siyang i-compare sa high priest sa gitawag nato nga panahon sa ni Aaron, no? The high priest. Doon na pud siya mga coverings nga ginabutang sa iyang dughan. Gitawag nato na siya og priestly covering. Nga doon na po yung mga precious stones, no? Doon na po yung mga precious stones nga ginabutang, no? Unya we understand nga kung mo ni siya ang cherub, he is an anointed cherub, and the word anointed is kung tanaw na to ni siya sa Hebrew nga pinulungan is this is a messianic or messiah
no, type of cherub or messianic type of cherub, no, which means, and this is the word who covers. Ngayon diri, you are an anointed cherub that covers. That word anointed is messianic, and the word covers is diha na to makita kung unsay trabaho ini nga cherub, no. And again, nag-ingon ta nga this angel is not an ordinary kind of angel. And this is not, by the way, a human being. Okay? He is talking about an angel. Now, by the way, now ang ilang istorya regarding ini is that the king of Tyre is an angel. No, not really. No, the king of Tyre is a human being whose gitawag nato kanabang leadership is the angelic being. And this is a one angelic being who is an anointed cherub. Verse 14 nagaingon, no? Dili ni sila daghan nga angelic being, kundi the one angelic being with a high position dito sa langit. Okay? And iyang trabaho is covering. Now, what is covering? Okay? When we talk about covering, and this is actually a military term or gitawag nato a royal term of covering, nga kung duna kay kanang royalty and you are set as a cover, it means that you are a bodyguard, no? Or somebody that guards, no? So we realize nga kini siya nga covering cherub is really an honorary guard. Where I place you there, you were on the mountain of God, the holy mountain of God, talking about the kingdom of God in heaven. He's talking about the throne room of God, the holy mountain of God. Okay? And the paramount of that mount is really gitawag nato og the throne in heaven. So unsay gibuhat ini nga cherub dito? He is covering that throne. What do you mean by covering the throne? He is guarding ana nga trono. Right? Muna yung trabaho dito. He is guarding this throne. Now, we are in this angelic conflict concept, and we are in this integrity of God, and then we are studying angels. Okay? We are studying angels. And this concept nga itong inatanaw diri sa verse 14, we are talking about an angel, kung may tag an angel, usa ka anghel, no? Usa ka kirubin. Dili bata, no? Dili bata nga dunay duha ka pako, dili bata nga nagdaog pana nga murag si Cupido, no? Stupid Cupid. No, not really. This cherub is really a high and priestly type of cherub, high-ranking priestly type, and a bodyguard type cherub. Okay, that covers or guards the throne room of God, especially Jesus Christ in heaven. And I place you there. Okay, you walks in the midst of stones of fire. Okay, mo na yang gitanaw diri. You're blameless in your ways from the day you were created. There's a word again, created. Oh? Meaning, this is not human being because human beings are born. Okay? By the multitude of your merchandise, okay, you were blameless in your ways until unrighteousness was found in you. Okay, verse 16. And the abundance of your trade, you were internally filled with violence, and you have sinned. Now, this violence here is not really the violence nga ito makitaan karon, although it is a result of that violence nga gibuhat ni Satan during the time, but this violence is really a violation. Okay? This violation of your position where you should be. Okay? As a created being, he must remain as a created being. Okay? Magpabilin unta siya dinha sa iyang pagka-created being. And unsay gibuhat ni Satan? Unsay gibuhat ni Satan? Nagpabilin ba siya sa iyang pagka created being? Okay. Doon ako'y ginatanaw diri may sumigala sa may Isaiah nga part, considering the 5 I wills of Satan. Okay? Alright, so makita na to ni siya nga verse sa I will ni Satan somewhere in the sa Isaiah chapter 14.
Okay? Diri nato na makitaan. Now, before tamo adto niya ng Isaiah chapter 14, tiwason sa nato ni. Oh? Now, nakita na nato na. So, ingon diri, you were internally, by the abundance of your trade, you were internally. Okay, from within. This is not from God. Okay? We know that God gave freedom to angels, especially Satan. And from within, He develops violence. Now, sa may violence nga part sa kang Satan? Nag-wild siya dito sa langit? No, not really. In his mindset. No? Satan has a mind? Yes. Okay? Ingon diri sa verse 16, with violence and has sinned. No? So, this word violence here is really talking about ang pag-remove niya diha sa iyang created position as wanting to be as the creator position. Okay? He is the created, but he wants to be the creator. He wants to take the creator position. Nang ano na kaingon man tani ana? Naadto ta karon sa I will ni Satan. No? Before ta mo balik dinha. So nangiyon ta diri. Ngayon ta do na by mind si Satan? He has a heart. No, dili na siya heart nga nagabuga og dugo. This is the mind of Satan. Ingon niya diri. Verse 12 of Isaiah chapter 14, he says, how art you fallen from heaven, O Lucifer, son of the morning? How art thou cut down to the ground, which didst weaken the nations? For thou hast said in thine heart, yes, that's the mind of Satan, I will ascend into heaven. Oh, ano sa ganin nahitabo kang Satan during this time? Kung tanaw na to dito sa Ezekiel, by the time na nag-create siya, napuno siya sa violence sa iyang kasing-kasing, sa iyang heart, sa iyang mind, he sinned. Iyon niya diri, therefore I have cast you as profane from the mountain of God. God removed him away from the mountain of God, and I have destroyed you. Okay? O covering cherub, from the midst of the stone of fire. Your heart was lifted up because of your beauty. Okay? You corrupted your wisdom by reason of your splendor. I cast you to the ground. And where is the ground? Okay? Where is the ground? It's on earth. Walay laing ground nga kung dunay heaven, the ground is earth. No other location nga pwede mabutangan sa aton Dios kang Satan, but the ground as in reference to our place, the earth. No? So, ingon siya diri, verse 13, balik tayo Isaiah chapter 14. No? Every time you flip your Bible, gikan diya sa Ezekiel 28, adto na punta sa Isaiah. So, inyong Bible, inyo na siya pugngan, no? Inyong butangan og marking kanang duha ka verse, duha ka pakli diha sa inyong mga Biblia, no? Aron nga sa pagbalibali nato ini. Kay we were talking about this kind of angel, no? So, ingon niya diri, I will ascend into heaven. Tama ra ba nga mo istorya sa I will ascend into heaven? The answer is yes. No? Before ta mo continue ni ana, we should have to make a kanabang gitawag na to an agreement first. If he said that this king of Tyros is from Eden and was created and is a cherub, what is this king of Tyros? A man. Pero kinsa ang nagpalikod sa iya by interpretation? It's an angel. Have we known this angel already? Okay, nganlan nato na siya nga angel. Ingon diri sa verse 12, this angel is called Lucifer before. Okay? Kani adto, kani siya nga angel nga nagpalikod sa king of Tyre is actually Lucifer. Ginganlan kana siya diri sa Isaiah chapter 14 verse 13. Okay? So ingon niya diri, for thou hast said in thy heart, I will ascend into heaven. Question, tama ra ba nga musaka si Lucifer, Satan right now ato nasabtan, into heaven? Can you ascend when you are not somewhere else? If this is the place, heaven, okay, muna siyang heaven, how can you ascend from heaven, out to heaven, into heaven? You must be in the ground. Okay? Okay, kinala naasa ka sa ground so that you can ascend into heaven. Okay? And the ground we know as earth. Nga
Ngano niabot man siya sa ground? Because God has cast them into the ground. Asa na ito na nakitaan? Ezekiel chapter 26, 28 verse. Exactly. Verse 17. Right? Verse 17. Kung nakita nato nga gilabay sa dito sa verse 17 sa ground, okay? Nabantayan nato nga ang kini siyang cherub was already in the ground tungod niya na. Okay? Alright, so kung nakita nato nga ginaog na siya sa aton Dios sa ground, then he has the ability to go up, no? Naputol ta kadiyot. Aningon niya dinhi sa iyang I will, the first I will ascend into heaven. Of course, kinaaman ka sa ground. Why is it nga gilabay siya sa ground? It's because he had sinned. Okay? I will exalt my throne above the stars of God. Question. Unsa day ang gibuhat diri sa kalibutan? Paglabay sa aton Dios niya diri sa kalibutan. Since he wants to be since do na siya kanabang consideration that ang iyang violence ang gibuhat is that he will be the creator, not the created. I will exalt my throne above the stars of God. Okay? Now, talking about the stars of God, he's talking about the angels of God, and he exalt his throne above the stars of God. This is considering all the angels above. And when we talk about hierarchy of gitawag nato kanabang position from God, next created was gikan sa aton Dios, the first created beings are the angels. Now, if he said, I will exalt my throne above the stars of God. He's talking about the stars as the angels of God, reference to the angels of God. Unsaon niya pag-exalt sa iyang trono above? Okay? He will be like next to God. Now, dili lang na mao iyang desire. I will sit also upon the mount of congregation. Now, where is the mount of congregation? When we talk about the throne room of God, it is placed in the paramount, okay, at the peak of this mountain of God, okay, the mountain of congregation. I will sit also upon the mount of congregation. Remember, asa gani siya last time? Dito sa kingdom of God, dito sa throne sa aton Dios sa langit. Muna ang trabaho dito, right? Guarding. But now he will sit, not guarding. He will sit. Dili na siya mo guard, kundi mulingkod na gyud. Okay? Muna ihang desire. He wants to bring himself above in the heaven, exalt the throne above the stars of God. He will be the highest of all the angels, and not just only that way. Okay? Dili lamang na mao, kundili iya pag yung ibutang iyang kaugalingon ng lubot dito sa bangko, no, or sa trono sa atong Dios sa mountain of congregation in the sides of the north. Now, when we talk about the north and the sides of the north, asa na ito makita ng sides of the north? Is the tipmost of the north, and there is no such thing as above the kingdom of God, but the kingdom of God alone. When we talk about 100%, it's 100%, not 101%. Okay? Because 101% is above it. Kung nag-ingon kita nga ang kingdom of God, ang throne of God is above the mount of the assembly or the congregation or the mountain of God,
then there is no more than way beyond Anak. And Satan said, I will sit upon the mount of congregation in the sides of the north, or the King James Version says, in the recesses of the north. Walay laing recess ang north. It will end up only in the throne room of God. Verse 14, ingon siya diri, I will ascend above the heights of the cloud. How he will do this? Because it's something now. You have now the I will, the three I wills. How will you do this, Satan? He said, I will ascend above the heights of the cloud. The heights of the clouds? Yes, that's the first heaven, right? The clouds? Yes. What will you do? Mo ascend ka above that. Okay, you will go to the second heaven. That's the dili na atmosphere, kundi the celestial, or the gitawag na to second heaven, no? The celestial heaven. And he said here, I will be like the Most High. Okay? So dili lang ang iyang desire is to go to heaven, exalt himself above the stars of God, and he will set himself above the kingdom of the throne of God. And verse 14, I will ascend in the heights of the clouds. And how will you do it, Satan? I will ascend myself in the heights of the clouds. Okay, second heaven, I will be like the Most High. Okay, and how will you do this? Okay, simply remove God from his throne, and he will defeat God in his thinking, and that's arrogance, by the way. Okay, during this time, muni siya nga giklaro nato that this king of Tyre in Ezekiel chapter 28, okay, is not really a human being, is a human being, pero ang nagpalikod siya is not really a human being but an angel called Lucifer, that during this time Lucifer is in the ground. Right? Now I'd like to ask a question. Considering this fact nga atong nakitaan, no? And nata diri sa gitawag nato nga understanding the integrity of God as it applies to the angelic warfare nga atong ginisgutan, or the angelic conflict, okay? We would like to ask ourselves, there is a verse that says, depart from me, you accursed ones, to the devil, to the everlasting fire, for the devil and his angel. And we will ask a question, why is it that they were not in that place? Nga nag-ingon din sa atong gibasa sa Isaiah chapter 20, Isaiah chapter 14, ingon diri, yet shall be brought down to hell, to the sides of the pit. Okay, ingon niya din and nakita nato nga ang iyang location, instead of going up, is to be in this bringing him down to hell, okay, to the sides of the pit. Instead of going to north, he goes southwards, no? And the question is going southwards? Yes, the answer is yes. Now, did God prepare the lake of fire from before human beings? The answer is yes. The question is, nganong wa man siya gilabay dito sa lake of fire, no? Nganong wa man siya gilabay dito, instead of being in the lake of fire, giallow sa atong Dios nga maglibot-libot siya ining kalibutan, or sa kalibutan, because he is not, but by the way, wala na siya sa kalibutan during the time of the recreation of God of heaven and earth, no, sa atuang kalibutan, restoration, by the way. Pero nganong wala naman siya gilabay sa lake of fire dito? Okay, and we call that as the appeal phase of Satan's trial, no? Nganong wala siya gilabay? Because Satan appealed his case. Okay? Muna siya itong nasabtan last time, nga karon ato ni siyang gipa-amplify, gipaklaro pag-ayo. No? Na dunay pagpaklaro ini nga mga concepts nga ato ang ginatanaw, nga ginesgutan. Alright, folks, we're out of time, no? So atong buhaton karon is simply i-sign off na to atong study, no? But I would say that we will see each other again Tuesday and
Thursdays. Thursdays and Fridays. No? And my prayer nga unta, no? Sunod semana magkita gyapon ta as long as doon na patay internet connection and as long as we are still alive. O kung dili man moabot ang gitawag natong rapture before ana nga mga days. Alright? So, see you and thank you sa inyong padayon nga pagpaminaw sa ato ang broadcast diri sa internet, and I pray nga ang Dios libre siya sa pagpanalangin sa tagsa ninyo ka mga kinabuhi. Daghang salamat. I will listen and believe. I will